guys, good morning. Karon day guys, naka-ready mi kay mga Tumio Garcia. Nasa liyan na dia. Adol man kauban day. Adol man kauban. Okay ra di mo ban? Wala kay jacket day. Uy, okay ra bag di mo ban? Okay ra ma. Dani ra ka. Ay bili naman day ka. Di ma. Si nanay tateray mahabilin. Di. Anare pus dudu. Aduh, seru. Kuan mi kanang nay gi-invite mi sa katubitong nga readers na agi kato. Followers pod namo sa YouTube. Pansidya ka nang nay nanay sa sakit. Ko song papa na pod ma. Hi papa Jonas. Silang panawag. Hindi mo ka panawagan day. Mingaw ko nimo ka adu papa Jonas ang dugada ko nimo duwawi ko tumaygi. Mingaw ko nimo taman papa Jonas. Tuna. Sige na lang gadget panawag. Dia bisa ka didi ka duwa og body. Oo. Atay mo to yan ako na patita. Ala. Patay na di kuno day. Patay na tay. Hindi day, kuno hay patay na day. Okay ra na. Okay ra man di kuno pod kay wa man pod lagi duwawa, mong naging na sila patay na. Daw na mo tamiaw. Tata na ta. Hari na mi, amin na. Ina nagbalabal. Nagko nila? Nana. Dali. Sige. Sige. Kami sa kanang pinayanan ni Ate Perlita. Yeah. Gi-invite ni Yan. Guys, lami ang bahay dari guys. Hi. Tapos, hi, ma'am. Ano day? Day, sa dagat na. Ito lagi dagat to, ah. Di mo po kami makita ko. Are, ate huli. Hindi ka mapamam, ate na lang. Ate, walo pa. Ayan, walo. Warang maling ko kung pagdi. Ano ako sa kasimpulo sa kaso mo? Ikson sila ni Ma'am Milda. Mauwa mo po ma. Katong ganihan? Milda Margie. Oh. Binati, ma'am. Binati. Sila, ubat-ubat na ako. Tayo naman Dari ah. Ay, sige, tayo naman. Let's go. Hala, uy, first time dyan na. Ngay nga ni. Nga ni, bang itabo ah. Wait, ano? Nakukustaw. Ate Mansi. Huwag din na ma-imagine, banga na dyan nga na, banga tao nga. I-keep dyan na ilang nga ni. Aircon pa. Haba? Lagi na sila. Oo. Sige, lagi lang nila ako. Aman. Ko, no? Walang bingita na. Tubaga po, I love you too. Pag nakamumoy ka lipada na ate. Nandiyan kalipayan. Kalipayan. Buwa kay Pasquati, katusin siguro na ate. Kinsi na na. Kinsi na natin. Naku ate. Igdaan siguro ko rin sa sahay ka na may ikuan. Ikaw ate, pila edad din mo ate. Nami sa Garcia. Namit Garcia man guys. Guys. Kanang wala kita nakita, tukay ra sa nakita kita Marilo. Wajib kalimot ni mo. Tita, gasagasang dapita rin siya. Tukay na sa nakita tukad na musik ko paper. Hindi ka ito nilabay kasimbahan. Parang mingawa man mo sawa. Ay. Atas kuya atan. Hi! Si Marilo.
si Kuan, si Aliana, saan kani nga di mo si kalimot ni Muti. Bisag dali Miss Garcia, gilingaw-lingaw na. Sige gyapon handom nimo. Ay, papabird ko na diha ning panawagan ko papabird. Nag-video na sila doon Pila ha. ka book sa danan ni ma? Pila ni ka book sa danan ma? Pila man kasagdanan nila. Danan. Pila man dita na lang sagdanan. Tulo. Tulog ma. Kausad ta. Grabe handa guys na. Litsunan jud mi, abi mi og na occasion jud nga special occasion. Wa man di ay. Ihandaan jud mi. Abi kog na pista ja wa man di ay. Wa di occasion. Ngani jud kuno de sila, na sila bisita litsunan. Alam. Grabe jud. Kisa may maguwang din dun eh. Abot sila Dalton. Dalton! Ala bilik te. Ala bilik te. Dalton! Dalton! Sila sila kay istorya ma. Adlaw ko din na kami nag-iisa din mo ang katang Lord na pagpadaan ko rin sa lipan. Ginagawa salamat sa kanang panalangin nga hindi ang hatang ng Lord. Sa mga pagkain ko sa panalangin mo mga kaon ang dami ni Lord. Ibang ko rin mga sa o yung buwan ni ang panalangin lang nga maghatag ito pasto ang gawas. Salamat sa So guys, nahaman na may paniod to. Maanay na bilin sa ilahang litsun. Wajid naguhing murag panit radyo nakuha. Para magong dako siguro mga 50 kilos ni kapin siguro ilang ipalitsun. Kat Dalton. Dalton, it's a dog. Wow. Wow. Sunod sila. Oh, wow. Inside the dog. Inside the dog. The dog is inside man. Oh no. Milk sa ko ha. Nag-birthday day sila. Naman sila. Ito naman Si sila. George, birthday ni George was January 21. Yeah, nag-birthday siya. Nabag pa? January? January 21. Si Laura, October. Parehas lang, 21. Tiguang naman lagi po. Mamatay man din sila no. Basta maurataman nila ang kuhan. Lifespan. Pila may laps pa rin for 20 years. Pindas. Balon? Tao na ba? Muna kita balon? The birthday is finished. You don't have the balloon. Birthday's over. Kaya nasa this ka ng decoration. Tao na kayo color. Hindi na. What's the color Kailan mas blue? mga liter. Where's the green? Green. Where's the green? So makatawa may kay atong pa ka nagsugputan ani wa kay mo vlog at usa magpapatol hinguli ka. Usa magpa-pandemic. Sige may suru-suru na atong ubay Alicia. Uy, taga Alicia. Uwi na to. Sige ba ma? Wait, nainit pa. Kami. Nay makulata ang bukas. Kanan. Pagaw sa ka ulit. Araw na lagi panihapon gabi araw na luto-luto na. Kuya Rolito ang kasdan. Di man gabaon man. Mama, Di man kuno katukad. Daan naman tang. Oy, salamat. katukat ilang kusin ni Kuya Rolito, ma. Lagi ko atong ganat eh. Di madinggang kay di sila na. Yung ganidan to na. Nisod na. Mo ako sa baga ate. Babay Dalton. Lalagi mo. Kanet na. Anong kulis yung sanin na kay Ping. Ay hapuno mo. Plus Julie. Bye, Jol. So guys, manguli na day mi.
Nja, dari mis likod. Kanan dahil. Nice ni sakyan, alis likod. Adventure ka dyan. Try ko ba nga, ari ko sa likod mo sakay. Kaya ganyas pagpadong, dito ko sud. Siya ay sa may deres likod. Diya ako na po aris likod karon. First time na ha. Dito, nice man dahil kay kuan. Kanang nay hangin. Wala ko Muslim. Go! Go! My gosh! Say go. Ano man? It's been raining Sa tagahag na. di ka ba nilalamig? Magkahigang magis Dila ba na sintro? Sab na. nanginginig. It has been raining di ka Tumot lagi sabon. Hag na ni. Pag nabi ko na Labi na tas magtuwa pa. Opo, yan ito. Go, Mat! What the hell? 7S. Ako naman ay mag-aasawa. Aha, aha. Pipiliin ko. Ano? Pipiliin ko. Anak ng bombero. Bumba siya. Bumba. Nawa dito sigo. Bumbahan. Where? My gosh. Thank you. Labi Miss Vicky Superstore. Ayun. The bridge. Dati ko nagtrabaho sa una. Yung commercial na. When you grab na Zambi na mina sa Galewa. This is Africa. Calamari sa na. McDonald's. Idol and bread siya. Faster! Oh my gosh! So slow. Oh! Sabay sa mga bread. Woke up in the morning and I did not Calabra. Calabra. Hag na. Jugna siya. RJ, Mega, last supply, currency, lowest price. Halos like promise. Ihatod na sa pangsonsor. Ihatod mas among sponsor guys, sa among skin air na
daot balik kay gig saot hatod sa among sumsur. Sensor. Manol Pharmacy. Seriya, Bing. So hot. Nawag basta na eh. Bilib jud ko silang pagka majuhon. Kay bisag nakaila ra sila namo sa social media. Grabe jud sila kamadong tao jud. Gipa sundo mi jagi pahatod pa jud pauli. Jagi padadan pag jud mi bring house char. Kaya gilang litson kay ramang dako unja. Kamay tao kami camera man di ay. Abi na mo og ginbite mi kanay birthday or insa nga okasyon naman di ay. Nakurat mi kay naglitson man jud. Mura mag sikin sa pud mi nga ilang gianda maglitson char. Bitaw bilib jud ko. Shout out day ko ni Ate Perlita ug sa iyang maigsuon sila. Lumad jud silang taga Batuan. Di sila pure nga taga Garcia. Nala maigsuon si Ate Perlita nga nakabana og taga Garcia. Hanja si Ate. Paano na sa Ate dito sila nagpudyo og Amerika. 2 years pa silang for good. Hanja ganahan na po sila ning pudyo dito og Garcia. Kay nice man po dito ilang gipuyan kay dulog dagat. Hanja ganahan ko silang lugar dito. Nice kaadyo kanang makarelax jud ka. Lahi ra jud ning imong puyan bitaw nga daplin og dagat. Kay kuan jud kanang kuan ba hamugaway matog gijahang bana kalimot ko nga sa jang bana katong Amerikano kuan ganahan na po sa dito ning pudyo. Kay kasagaran jud ang naibawan ba sa mga foreigner kay ganahan man jud sila og daplig dagat.